Salagot ni mga bata. Ano yung sa mga ipaghilak ninyo, eh? Busog naman mo, ipakaunat ko. Ay, sige na, mga anak, no. Balik na ko yung mama ninyo, ha? Balik sa kugatas, maduty sa si mama, no? O, sige. Dali lang mo doha, ha? Ilak lang na ko ang kwarto, no? O, sige na. Ilong na, sige na. Ilong na mga bata na yung kabataan. Ibiyaan mo sa inyong amahan ko. Sige na, ilong na mo, ha? O, sige. O, balik na ko, ha? O, sige. Bye-bye, mga anak. So, dahan mo mga anak-anak, ha? Isira na ako na diri na. Pari mo makabuhi na. Samok ba ni mga bata, uy? Ay, kabuhi sa akong mga anak. Uy, kung dili pa lang yun na ako kinahanglan ang kwarta, di jud ko mo duty ba? O sige nak, diha na mo nak. Sakit akong lugha. Duty na lang ko ani. Dami na kayo inom ba? Ay mga pare. Mari. Dugaya ni Mari. Dang na tong inom ba? Dugay jud kayo ko pare kay akong mga anak sige gila ganiha ra gyud ko nakaw ba sige gila ko mga anak. Bumi paabot mo Mari. Kadagan ba nakita na mi anak? Kung sa man ni mahubog ko ani ron ikaw kwarta. Pare nabay makwarta ba ko ani yung invite kay kuabi ang kuan kare. Naglagatas pare. Hubgon na to pre. Oh, sige, hubgon na to bagay. Para wa man tay kwarta ani, ilimnon ra nato mahatag ani. Hubgon na to. Oh, gani. Sige. Hubgon na to ron. Oh, man tay kabayad ni. Man tay kwarta ani. Hubgon na to. Nagtuon ninyo mahubog ko ninyo pag sure mo diha ka-warrior na ako. Hoy, naunsa naman ni sila. Uy. Agoy. Abi ba na akong mga tawik? Bada ini akong mga kumpari. Uy. Pare. Unsa naman mo diha? Di na makaya Mari. Ikaw pare, kumusta na? Ay, ginoo ko. Hay, maadto na ko pare ha. Salamat sa ilim nun pare. Oh, abi man ako mga kuan mo eh. Ala, kadako ba ni unsa man ay pre? Uy, imong tinago. Kuan man day ni? Ano ni pre ha? Ako ano ni pre kay ako tagaan ni pre. Pre, salamat pre ha. Salamat sa ilim nun ha. Adto na ko. O sige na, babay na mo diha. Uy. Yung mga anak ko naghilak man gihapon. Ano abri man ni diri? Uy, ano abri man ni diri? Sa may abri diri uy. Mga anak. Mga anak na si mama mga anak. Ginoo ko. Wala abri man diha anak. O sige na ako ikuan sa inyo na ako ikanang salubong. Yo, day mo. Samok ni mga bata. Lagi gatas lagi. Hilom na, gatas. Kabalo pa lang mo akong kaagin ako ito ba? Pag hilom na lagi mo mga anak. Samok ni mga bataan, uy. O sige na, nak. Pasaylo ako ninyo, nak, ba kay? Nak, wala jud ko nakakuha gatas, nak, uy. Nak, pasaylo ako yun, nak. Adyo ko kita gatas na kay gipainom man ko sa akong pare itong nak. Uy, pero nak, itry lang nato ni nak. Ganahan mo ni nak. Oh, mao ni siya rin bagong gatas niya nak ha. Oh, sige nak. Teka, kaluoy sa akong mga anak. Oh, hilom na. Itry ninyo ni nak ha. Mao ni bagong gatas na to na. Oh, sige nak. Hey! Nakatay bagong gatas. Sige. Hilom na mga anak. Nauni ang ato ang gatas pero ha? Red horse milk. Sige. Sige. Kuan mo ha kanang tuwa naman si mo igsuon no. O sige. Dali tuwa mo sa igsuon. Tuwa mo sa igsuon mo ato. Tuwa mo ha. Oo. Kaluoy sa mga anak ko. Dili. Ay, baling damulag na ko eh. Dili. Halame. Ay, sis, kasamok. Ginoo ko, kasamok. Di na mag-ilog na. Di mag-ilog na. Ay, sige. Nga. Ano sa anak ko? Murag daw
kay mong ipon ako. Ay, unya na po nina. Unya na po nina. Mas mo dali, Bex. Sa mukha mo. Ay, ginoo ko. Sige na, sige na. Sige na. Oh, sige. Unya na po niya. Unya na po niya. Kaya wala na may kuha na. Anak. Tama na, kay. Wala na kuha kasi mama na. Unya na po niya. Unya na po ha. Unya na po ha. Kabayo. Tama na. Sige, butang na ko ni diri na ka. Tama na ka. Unya na po niya na. Diyan na mo. Samok ay mo ba? Uy, kasamok ba ni? Hoy, ginoo ko. Hoy, ginoo ko. Mga anak, tama na mga anak. Nakatog na jud akong mga anak. Kahindot ba day ani nga gatas? Red Horse Milk. Iba ang tama. Ano ko ba ang gatas? Red Horse Milk. Sleep well mga anak. Katog lagi.